taas-taas ang istorya nato, detalyado kaayo nga pagkastorya ang lainasang milagro ni Jesus, ang pag-ayo sa giyawaan. Kanang imong tupad, wa ka na iyawae. Basing mukagot ng baabana. Ngayon sa mantong yawaa ang nisulod sa bata, bungol o amang. Pero mahibong taba, gimanduan ni Jesus nga mugawas, ninggawas man sa nakadungog di ay. So hastang yawa, naayo, nahilid sang yawa. Kay di man to siya kadungog. Maobitaw ang iyang mga tinunan niya siya, nga no, wa mami kapagawas ato. Ang angog, imong sultihan, di man to siya kadungog. Niya amang pagyod, di pagyod kasulti. O to, yara tong pakirig-kirigon ang bata. Pero basig ni gamit siguro si Kristo og sign language, no? Sign language ting ito. Nga nung nakasood man sa dunggan sa bungol nga yawa. Kay kanira ba sang yawa ano? Kusog kayo magpabungol-bungol. Di ba? Hay may lisod sultihan, kanang tinuod nga bungol o kanang nagpabungol-bungol? O kanag yung nagpabungol-bungol? Pareha na anabang pukaw ni mo ang tao, hay may sayon pukaw, ang natog o ang nagmata? Kanag yung nagmata, inya imong pukaw, lisura na pukaw, di ginakadungog. O na siya, ang yawa, nagpabungol-bungol. Niya nga nung nakasood man ang pulong ni Jesus tungod kay si Kristo maampuon. Gikan ko to sila sa bukid, nagampo to sila dito, katong nag-transfiguration ba? Si Kristo hilig yung kay ampo. Mabitaw ning COVID, wa na ni ayo-ayo, tingay hapit na ni wa na maayo, mutulo, upat na takatuig nga ani, di naging ni maayo. Nga naman, minus kay tag pag-ampo. Nga, og kun ang yawa nga nagdaan eh, bungol o gamang, di kasod. Ingon ana ang power sa prayer. Ang pag-ampo mo penetrate sa kasing-kasing. Munang nindot sa bitaw na kanang pulo nga. And ang imong bana ba? Di ang maginakasabot eh. Hastang manginikanan mo, ingon na, surrender na eh. Pwerte na namong tambag anang panuwaing dako eh. Di magyod kasabot. Ngayon sa itubag sa kasagaran, iampo na. Iampo. Si Santa Monica, si Agustin, din agisan tumusabot. Sana unsa naman ang anak ni mo eh. Kabuutan ni mo. Niya imong anak na nung salbahis na kayo, buangon man kayo na di man namusunod si imong kabuutan. Si Santa Monica, hilom lang, iyang gigamit pag-ampo. Huwag na kay silingan na buangon kayo, kanang diligid mo hatag og lugar, kay iyag yung kuralon, iyang yuta, niya di nakahapit kaagi, iampo. Nawa, di ba sunod adlaw, magbuwa-buwa ang baabana. Magligid-ligid na si yuta. Maon, ito'y naitabogod. Unsam din yung pag-ampo, wa man muluhod si Jesus dito pag-abot na nila sa atubangan sa bata, wa man siya muluhod. Wa man siya mo ampo sa amahan nga amahan tabangi ni. Nakikistorya raman siya. Pero pagpangutana sa mga kuan, pangatinunan, nga nung wa man may kapagawas ato. Ingo de Jesus, ang makapagawas sa gid atong klasiha sa yawa, mao ang pag-ampo. Pero wa man siya nag-ampo dito. Unsa man rin ang pag-ampo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot diri o kaalam. Kaalam ba? Nga niingon dayon si Santiago. Kung ang inyong kaalam, gisagulan o tumang kasina o pagpagarbo, dili na kaalam nga Diyos nun, kaalam na ngayawan on. Kanabang gitawag na to bag intellectual pride. Kinsa may sagad maiguan eh. Intellectual pride. Kasagaran ang mga tag-as o grango o tag-as o grado. Kinsa may minus kayog intellectual pride, ang mga way grado.
Ikaw nalingi, anay mong tupad. Inataas ka grado. Ano? Kung daghan kayo na siya na iskoylahan, na dagko na siya mga posisyon sa katilingban, lisod kayo na tudluan. Muna ang unag yung lisod tudluan din sa atong relihiyon, ang mga obispo. Di ka katudlo sa obispo eh, masuko. Niya, ang sunod ang mga obispo, siyempre, ang mga pare. Lisod kayo tudlo ang pare eh. Getis, tingig tudlo ang pare. Ah, tudlo eh. Yung noon ay kaspare, kinsa mga, niya, ang sunod ang pare, madre. Kana mga madre, mga buang muna. Ana, muna nga kung mangita mo mga tao nga naaan ang gitawag og intellectual pride, dali kay kang kakita. Dinhi sa simbahan ba? Dali kay na nimo makitaan diha sa mga obispo, diha sa mga pari, o sa mga madre. Ana, niya ang kasunod ana nila, kisa man, kanang mga aktibo sa simbahan, kanang naas pastoral council, kanang mga leaders, mga organizations, maunay kasagaran. Labi na ginang magsigig simba, kada adlaw gyud mo simba, maunay sagad mga yawanon. Lagi. Di man ani. Oh, bitan ng mga ego tas istoryas uban sa now na simbahan ug batasa di makaog iro eh. Ana. Mas maay patong mga standby, mas maay patong gasigig inom dito sa kilid kay makighiusa pa sa silingan, pero kani gasigig simba o masudlan anang intellectual pride. Mahingo rin na, naong mas mga yawanon ay wagi simba-simba da. Kasi ang gasimba, otros ang yawanon, nikagot ang ngipon. Di ba? Oo, oh, nasiya. Kana mga aktibo, sumauni sila atong bantayan. So, ang samdaining pag-ampo, maudi ay ang pagpaubos sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Kanabang mo ang kunta nga wa gyud tay ato. We are nothing. Kanabang inigampo nato, inigistorya nato sa Ginoo, igo ra gitang mo ingon, salamat Ginoo nga gitagaan ko nimo ni ining tanang butang akong nasinati. I am nothing. Nga ikaduha, kanang tao bitaw inigampo nga magpasugo sa Ginoo. Sugo ako Lord. Kanabang gingon ba, here I am Lord. I come to do your will. Muna'y batasan ni Jesus, batasan ni Maria, batasan sa mga santos o mga propeta sa Dios. Kita lahi man ta, inig-anhi na itong simbahan, Ginoo tagae ko ane, Ginoo usbayin tao ni, Ginoo ihatag ni niya, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo maminyo unta ko, Ginoo maka-anak unta ko, pwerte na itong diktar. Unya inigpanganak na ang kono dayon ako ning anak, ako ning anak. Din agyon mananghid sa Ginoo inigkusi, inighapak, inigkulata kay ako ning anak. Bisag patyon paninako, ako'y nagpakaon ani. Na kay bi ani mong iugbo. No na ang amahan ni abot gyud ang amahan sa point nga ni angkon. Lord, na ako'y pagtuo pero dili paigo. Kaluy-i in taon ako. Purti niyang atiman siyang anak, pero niabot gid siya sa puin na di gid ay niya kaya. Muna sayop yun na ka na magsigigan ni simbahan, o niya muingon dayon, sus pader, unsao na lang, ayaw mo paggamit anang pills, kanang kondom, ayaw mo palay gid, sus pader, di mo ta, pader, kamay kay mag-itikam, pader, unsao magdi na ito gamitan, pader, ang bana na ako, pader, di mabadlong eh. Mura ko nung iring mag- Mura ko nung iring, magsigpangabkap. Kanabitang iring na naslaong sa lamisa, na inigkaon yung magsigkabkap. Kada adlaw ko nung magkabkap, unsaon man kuno ana, pag-control nga, gamito na kuno kanang, kanang, kung sa'y tawag ana, kanang natural, nga naaman na kuno'y period nga way hikapay. Nga ang iyang, bana kuno, labi na diyo kuno makainom, sus, di diyo kuno pabalibad. Nga unsaon man kuno ana, nga ang ila kunong anak, di man nila mabuhi kay pobre man. Nya, mao na iyang pamalandong din ni simbahan, di madalor do eh. Mao na magpalaygit lang yun ko Lord, magsuksok lang yun ko aning ayude. Harun matumanan ko niya kung bana, kay gubot man sa kay balibaran. Ah, bot, ako kasuwayan na.
Wa sa ko mukabgab sa Madrid oi si Haros. Ang ko yang ako ikabgab sa Madrid. Ya mari. Kana inana ba? Nya sakto na dili. Na mo buhat lang yung kos gidili sa simbahan, gidili sa Ginoo tungod sa akong kabalaka. Di nasakto eh. Mo lagi na, dili lagi ikay magbuhi anang imong anak, dili ikay muhatag og kaugmaon anang imong anak, bisag moabot pa nag 25 kabuok kun itugot sa Ginoo nga moabot yung 25 kabuok imong anak, dili ikay magbuhi ana. Pwede ra yung inighuman imong anak sa ika 25 mamatay ka. Pwede ra gid na mabuhi ra gid ang imong mga anak. Basta na ay Ginoo. Pero wa tay Ginoo. Bisag usara kabuk imong anak, murag way lami ang kinabuhi. Tanawar ko ning amahan, usara man kabuk yang anak. Nagkabuang siya. Di man lagi niya masulban ang problema. Usara man ta ni kabuok. Ingos Kristo, nus apa man na ingon ana. Dugay na kay Lord oi. Sa to pawagin siya kasulban. Di ba? Pero si Kristo kausara gisulba doy. Pagduol niya sa Ginoo, pagsurrender niya sa Ginoo, sulba da yung problema. Una, 25 kabuki mong anak, nagtuo kag dili ka makapakaon, anak, mahingang haon niya ka. Kung muduol lang ka sa Ginoo, musurrender ka sa Ginoo, total, wak man mo magdanghag. Wak man mo magdanghag, o magamit mo sa natural nga family planning, wak man mo magdanghag. Gani, ni mature o baayo ang inyong hunahuna. Yan di yun kapugong imong bana, kay murag iring, magsigig pangabkab, tagai ang iring. Tagai. Kaya ang ginuura sa'yo magbuot kung iya kang pamabduson or dili. Kadaghan dihang nagpagam, abot ng ingatos Amerika, gasigig pagam sa ilang lawas, aron lang kuno ma-fertile, aron makapanganak. O Jesus, tag-kinsi katuig, tag-bainti na katuig minyo, gipangkapoy na lang. Ari pas pare maghilak-hilak pa di wa give me baby tabangin taon ingong pare pa testing ako no ko di agamay basik kana bang inana ba kay nga naman wak man gitugot sa Ginoo nakaron mamugos kita i-inject gyud anang kanang unsay tawag ana dagko kay gasto nang in vitro sa tong inana fertilization process unya namugos kita nga mamabdos nya inigawas anang bataa. Uy, sus! Nakras mas bisiklita, nabalik mang kamot, nabalik pag yung liog. Hala, forever naka-wheelchair. Makasulbad ka na. Ah, nakoy kaila na 40 ka sports-minded. Pag nangaligog dagat, swimming man tong iya. Iyang gikatunan, bakit gusto siyang mahimog yung swimmer? Pag-dive, nahubog-hubog magjutay, ugbok bitang os bato. Pinapo, mga 15 years old siya. Adto, karon 50 na kapin, wheelchair. Nga wheelchair lang yun. Ana, niyang kamot mo, kongkong, kay daghang mga nerves na nga, kuan, daot, di na control. O niya, daghan kay kagkwarta. Ana, masulban na ni mo. Muna ayaw na lang pangambisyon, ang tinuod ay pag-ampo, mao ang pag-surrender ng atos Ginoo. Nga ini-takes na ko karon, Pader, naami Bible study. Nga ni-welcome ko, Pader, kay ako maning mga nabang kaubas opisina ba? Naasay na nga pill na mo, pero suod, good me, lain sa silang sikta. Mura bang nahog o ecumenical ba? Pero siya ay leader. Nga Marian man siya, devoted man kaysa sa Our Lady of Fatima, palit ka na siyang slot. Yan siya, pero di ko mubutang og image ni Mama Mary, Pader, kay malain o niya itong ubang sikta. Ana, naku, ikaw may leader, butang eh. Yan siya, malain o niya, nakug malain gani, papahawaa, kay dili na siya gustog Bible study. Kaya yung sa may gitudlo sa Bible, ang pagsigig sinawayay, mauna na ang gitawag og intellectual pride. Kanibitarong kagubot nga magsigit aglalis, sukad pas una siglalis ani mga larawan, sa wayon gyuta nga nung maggamit ag mga larawan, kanang mga laing sikta niya, may kuno ka islas Bible niya, masuko gislang mo gamit ag larawan, intellectual pride na siya. Ano man,
dili ka kaampo kun ang imong tupad gagamit og larawan. Ako makaampo ko magamit ko glarawan, nga ikaw diya magamit kag Bible, I can pray with you. Ug imo sa nang kwaon akong larawan, I can still pray. Ngano man? Tungod kay nagampo man ko, surrender man ngadto sa Ginoo, dili man na pangdiktar sa Ginoo, dili man na pag-analyze sa Ginoo. It is total surrender. And the Holy Spirit mao'y mo enlighten nato. Og mauna na idad-o nato ang iyang mga pulong, gamhanan man na kay iyang mga pulong, hastang yawa nga amang og bungol, makadungog na nato. Di ba? Tanawa, hasta ganing buta, nakakita kunhain ang palitan nagslat din he. Nangani, ni ang gadain tao nila, usa kabuktot, upat sila kabuok, nakadungdom, hain ang opisina nga mudawat aning slot na Mother Mary's Healing and Deliverance. Ni ay nagsigig agi-agi din he. Mga siga kay mata. Murag mga buta. Di giyot ka dumdum ha intong palitan ng slot. Pero dako na taghalin. Oy, abot na kong 3,236 atong halin. Oh, di pakpaka na to. Salamat kayo sa mga namalit. Niya, napaman sa 6,764 basin pa di ay daghan pang mga murag buta ba nga makakita, bungol nga makadungog, amang nga makasulti. Maokini ang power of faith and prayer. Nindog tak.